Mayong adlaw ninyong tanan mga igsuon ko. Ako di ay si Jose Marley Latayada, lumad nga taga Kantauan, Naga City of Cebu. Kining kuan di ay kanang ang akong pagkuan din ay tungod lang sa pagkuan sa kong pagkatao. Usa di ako kablain. Natao ka tong 1980 ya aksidente man mga igsuon nga nasakit ko atong pag 3 anyos nako mo hinungdan nga nawagtangan in taon ko sa ingnon talang po nga taas nga pananaw kay kanang hayag na lang akong makita aron kanang mga color ana usahay gani ampuwa ug ang orange maura tan-awon inana ba kanang green ug ang blue ug di na sila magtapat usahay ang green ako inong blue ang blue akong mainong green tungod sa ako ang kuan sa akong mata nga nadaot gyud adto ang pag 3 anyos nako tungod mang sadgud to nga minus sa kayo ang bakuna atong mga tungura unya hantod nagdako ko amo adaplen mas karsada usahay masakitan kay ko mga igsuon kay maibog mo ko sa mga bata nga diin manglakaw sila padong sa eskwelahan nga ako sa amo ang balay usahay kanang dili na ko matuyo mamahay pa nako ang Ginoo kay ngano nga ako ray na ingon ani hantod nga igsuon nga nakadako ko niya ang ngako sang mga ginikanan ng akong mama iya kong gipakasama nga usagid ka normal kay bisan asa ka nang nay mga amateur mga kanang mga kantahanan iya jud kong dadadaon mama mananggi mig mais dadadon jud kong mama laktod pa ka istorya wala jud ko niya gi kaawaw iya kong gi proud bisag inani akong kahimtang usa ka blind iya kong gi proud nang manodadako sa utang ko sa akong mama pod sa akong mga kanang akong papa ug mama ya sa akong mga igagaw naa sa ko igagaw nga ni suod sa kayo nako nga siya gi mo escort nako makanta-kanta ko mga amateur say mapildi ko say sad dao ya hantod mga igsuon nga dunay naka kay ubay-ubay mangitag mga higala mga kaliwat og dili kay kana laging maabot ang mga lugar nga makapil-apil tag kanang mga amateur ana dunay naka-encourage nako nga kanang ganahan ba kuno ko mo eskwela og masahe mo to mga igsuon nga pila istorya gi lihok na mong mama antod nabot kog labangon dire sa Katipunan sa EDRC eskwelahanan sa mga disabled tanang klase sa mga disabled ikan sa mga tanang mga kapansanan yun yung mga bakol, pungkol, mga bungi ug amang ya mga blind kay wa may joy laing kapilian mo nga masahe ang akong eskwelahan mga igsuon pag 1997 dire sa Labangon unya sa akong pagkatao nga bisag minus kay kog pananaw mahiligon kayo ko kay kanang kaayo ko o kanang ubi-ubi bitaw sa mga radyo gani mangayo kog mga microphone ana usay mga electric fan namo nga kanang dili na mo tuyo kanang ako nang kursuhan dili ko technician mga igsuon pero ang kining ako ang talent nga gihatag sa Ginoo wala ko nigi kuan nga para nga nay magpaayo ang ako para lang sa amo ang kagulingon sa among balay nga kutob sa makaya nako at least naman lang nga dili ko magabayad og makaya nako at least naman lang dili ko magabayad og mga ngayo kay naayo man ako galing sa among balay ako yung nag-installar sa among balay sa among kuryente ako ra kay mahiligon man lagi ko nya sa pagbag-o pa sa among kuryente kay mahal man kayo bayad mutong ako ini installar niya human ato gipasosin ako sa kong amigo nga electrician ingon siya okay nya karon nagpadayon ko nagmasamasahin ako
masahe na ko sa mga mall, hantod nga nahibalag na ko ning usa ka tawo nga maoy ni encourage sa akong mga talent nga ginagmay nga kanang makasolda-solda ko kanang mga speaker sa radyo, akong ilisidang speaker, akong soldahon, kanang mga lights nga kanang mga suga bitaw nga mga ponder kanang mga ledron kanang ilabay na gid na musiga ko nang bungkagon niya distingan ako direct ang iyahang bulb musiga pa niya hantod nga ang kining usa ka tawo nga kining ako sang gi-idolize karon nga kini si Daddy Pops mo ni encourage nako nga hay ka maayo bay kanang ato ka na kuan imong talent bay mo to nga ako sang natimbang-timbang sa mga igsuon nga ako nga ato kang suwayan bay no kay daghan ba biya kayron mga igsuon nga mga blind nga sa ilang pagtuo nga wala na sila gamit sa kalibutan, wala na sila pulos, no, dili kanang nasayop o kinsa may magakuha ning akong video nasayop ka sa imong pagtuo higala doon na pa'y plano ang kahitasan para nato pares nako pagkatao nako pagka nagdako ko nagtuo jud ko nga wa na jud ko'y post gid sa amo pero diyang naka-eskwela ko masahe nadaghan ko mga nasugatan nga mga klase-klase nga mga disabled di ako nakaingon nga ang Ginoo maayo gid di ay so kani agi sa nina kog aghat sa mga igsuon nako nga PWD nga ayaw mo pagpakawaas paglaom na nang tuna pa mahimo daghan patag mabuhat sa kalibutan daghan pang tao nga mahimuot nato bisan paman sa kakuwangan sa atong panglawas. So, mao ni mga igsuon ako lang ihangyo nga katong mga blind pa ako mga igsuon nga naa pa silahang mga balayron hinaot nga makuhaan ninyo og pagtulon-an kining akong video nga kanang dili pa ulahi ang tanan na ang EBRC ang DSWD nga mo imo sagakay kanato nga para maka-eskwela tag masahe nya kining ako kay gasa man sa Ginoo nga mahiligon man lagi ko og kaning electronics lagi sa ako nagikaingon dili ko technician kanang mga basic lang nga akong maayo ha aron nga masabtan sa tanan welcome kamong tanan ako ipakita ninyo ang unsa may makaya nako kay duha ra man jud ako padulngan ining akong pagsulda-sulda kung maayo ni siya maayo kung dili mo samot ilabay ra gid sa basurahan dinhin lang ko to mga igsoon kini si Jose Marley Latayada taga Tayad-Tayad Kantawan Naga City of Cebu.